So guys, nahubog akong bana guys. Tik-ati ko kuhan guys, kaya nagpautog na guys. Uy! Hey! So, di ko magpalubi guys. Gahi daw siya guys. Pagilin rayut, saba. Gwapo gyapon. Isa gubog. Bisag. Suy, yapon. Aha namang kagar. Aha namang kagar. Bomba na. Aray ko. Pagilin rayut, Namot guys, saba. pag-ura rin siya, gikan, nagtrabaho guys. Loit kaya akong bana. O kinsa man tong naikuan dira. Uy, kiss diha. Uy, kiss. Aray ko, sa nangasuya na, no? Pasinsa kayo, ug wala mo. Mangita mo, ug basher na ko diha. Pangita na mo. Tagcho dira eh. Kay ako. Gwapo gyapon ko. Aray ko. Sa akong mga basa, mong basoy dira, no? Nahinay na mag-video dira. Hindi sila palalo. Uy. Bad guy na, guys. Bawal ka magkuhan, guys. Sayang ang kato. Maghalok-halok to. Bye. Bye.